sa mga kasakit. Ang kinabuhi ug hapit na kang mawadag pag-asa. Ayaw kalimot na siya kung nabugatan ka og murag di na makaya. Ayaw kalimot og lang siya kay di ka niya biyaan. Tawga iyang pangalan basta ay kalimot nyo siya lang yun ang imong sundan. Para di ka masak sa dalan nga daanan niya giandam. Para kanimo nga dapat nimong lakwan ug di ka niya pasagan. Kuno galing dili na nimo makaya, ayaw ka bala kang mapadol ka kay mo alalay siya. Di siya mo hatag ug pagsulay nga di mo kaya nun. Tanang-tanang panghitabo kay may rason, ang tanan kay nay rason. Angan sa langit ug dumduma ang iyang kaayo. Wa kaniya pasag di sukad nga ikaw na tao. Abilang nimo nga wa siya nimo nagpakabana. Apan siya tong nagpangga nimo luyos mo sala. Mga kalapasan ug mga kasaypanan. Ayaw ug kagbuol dugay na niya gibayran. Kumbaga sa kalibutan gitudlo kang akusado. Apan sa iyang himaya siya ang imong abogado. Nga anda mo dapit nimo busa ayaw ug kalimot. Buhaton niya tanan aron ilayo ka sa silot. Ipatas ang kalibutan ug kanunay tandapugan. Pero kinsay mo lupig nimo nga siya man imong kauban, di ba? Humana ang tanan dugay ra kang bayad. Busa kung bation kag luya suwayira ug hangad. Iyang giantos ang tanan mga kahapdo sa samad. Ana ka kaimportante hatagi nagpagtagad. Kuno galing dili